Ako si Vincent, ginaingon. Nakasaa man tuod ko sa akong pagkabana apan di ko makatugot nga mabungkag ang akong pagpuyo. Kay ikaw ang matuod kong gimahal o gigugma. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bisan sa... Wala yung bilab TV mo sa uno noon. So, Iwa pa lagi na nako mahilabti bay Dindo. Kay mamay iyang gusto nga human sa mong kasal niya, ay, itugyan niya iyang kaputli diri nako. Ayan, no? Hmm. Kung mga nakasal mo niya sunod adlaw, di... Siyak paningitan riya di ay. Oo, uy. Niya. Nagbinahalay man kaiming duha day. Nya, kinahanglan. Bini mo bay Dindo, naginamhinam na kay ko anang adlaw nga mahilabtan ako siya. Human gid sa among kasal. Ha? Baya, no? Mahal Pero ka bay, na ko bay, siya. bay. Ang kuyaw ba? Porbida, no? Unsa may kuyaw? Nadi kuyaw. Wala, oy! Unsa may kuyaw? Kon di na na virgin si Andrea human sa inyong kasal. O saan mo? Ah, Oh. bay Dindo. Okay na nimo, og di na siya virgin human sa inyong kasal. Ha? Di nimo hilabtanan. Kung ako pa'y nahitabuan na na buwagan na nako eh. Mao di ay nga pakasaldaan. Kay di na na virgin, kuya okay na, ha? Kung ako pa'y himutang sa imong dapit bay, nga di na siya virgin human sa inyong kasal, bahala, itagag yung bintana ka na ka. Oh. Buwagan ko na diya diya dayon. Bay Dindo. Mao ni gisulti sa imong amigo nga si Dindo. Mo na iyang sulti pa. Basin ko no di na naputli si Andrea human sa among kasal kay di man ni magpahilabot na ako nga wa pa mi makasal. May punto sa si Dindo. Basin wa siya magpahilabot nimo. Kay masakpan niya nimo nga bulhang na. Mao na, Ay. wa ka makapanghilabot niya. Astilan eh. Oh. Kanang nung imuha nun do, ay dako naman ang daan nga pesos karaan nimo. Pero bati lang yun nga mga sawa ta og bulhang. Oh, kung di Way na gamit gani siya ang ato, putli pa, wa na ko mahimo ana kay asawa naman ako siya. Ah, bubutan man sa kahana siya. Oh, sige, guntahan lang guna. Guntahan na. Nga makasawa ka og di na ikay nakauna. Kanya kay wa siya magpahilabot ni Vincent. Nga wa pa sila na makasal. Klaro kaayo nga bulhang na lang iyang uyab. Kung ako pa lang no. Kung ako pa lang gipanguyaban, ihatag din ako niyang akong kaputli. Di jud ko magpanuko kay mahal kay nako siya. Porbida. Dako gyud ay kay kagusto na Vincent, no? Oo, uy. Siyempre no, Dindo. Pero, wa man niya makita ang dako na kong gugma niya. Eh, di sa'yo boy. Kitas may Vincent na imong dakong gugma niya. Apan wala siya mo uyab nimo kay wa man siya gusto nimo. Dindo. Ako yung gugma nimo dila. Ha? Ah, ako ni gugma nimo ba? Ako. Anya? Ako sugto kay kaslan day tiga. Si Vincent lagi ang gusto nako og dili ikaw. Awa. Og kinila ikasulti nako nimo ha. Unsa man? Bisag kasal na unya sila anang Andrea. Ano mag-uyab ta? Dili oy. Aw. Mangita kog paagi nga mauyab nako si Vincent. Oh. Og di na unya putlis Andrea humans ilang kasal. Dako kay kahigayunan nga mailog nako si Vincent gikan niya. Kay virgin pabaya ko. Og siya lang ha, siya lang ang gusto kong tugyanan sa akong kaputli. Dilya. Ingon ana ang gisulti ni Delia, bay Dindo. Naging, ako kuno kay sa gusto nimo. Matod pa niya. Bisan na niya kuno magkasal mo sa Andrea, ngita gyud siya paagi bay nga magkarelasyon mong duha. Uy. Ug ikaw gyud kuno ang tugyanan niya sa iyang ka putli. Ang saon mo anak. Unsa? Ano niyang gisulti bay? Lagi mo lagi kay tugyanan niya sa putli lagi. Saman. Naunsa naman tao ning bayhan na oy. Patuyan naman siya sa iyang gibati oy. Ako pa niyo may Turjakan sa dilya. Nya ako ah, may gamita ko lumi ako. Lami ah bay anay. Ah, hay. Ibugay ko ano bay. Pero saon naman. Unsay gusto nako, probeda eh. Bay, kaslunon ako eh. Busa di nako magunahuna pa og laing babae. Nakasal kita. Ug karon unang honeymoon nato. I love you. Maangkon tag ka sa hingpit. Dali. Ang kunon ta na ka. Hubuon ko nimo sinina. Ug ingon man kining mong bra o pante. Oh. Wow. Kanindot nimo klawas. Oh. Kanindot nimo dughan og oh, samot kanindot. Kining akong laing nakita. Oh, kanindot nimo. Di na ako kaya ray, Andrea. Ang kunon ta na ka. Oh, oh, oh. Andrea, maglisod ko. Virgin pa gid ka. Oh, inayon lang ako. I love you. I love you, Andrea. Ay, di lang nato nalikod. Basta ginahinay lang ko. Ako mao buutan gidi ay nas Andrea di town. Gusto lang gidi ay na siya nga human sa inyong kasal. Ikatugyan gid niya ang iyang kaputli diya nimo. Unsa na? Oh, opa. O gabi nimo pa, malipayon kay ko kay siya gyud ang akong naasawa. Mao ba? Ano ba eh? Larga ko na siya sa Amerika sa Dilya eh. Apan hangyo sa ba nga kita taon siya nimo sa pusang higayon lang taon. Hilak mali taon to siya hangyo taon ako. Ay. Ako siya nga ako lang. Ikaw gyud makikita mo gyud siya nimo. Saon Sige, mo sige, na. sige. Sige, musugot ko. Mao kay ang gusto. Usa pasad. Larga naman nagkaha siya sa gawas. Dadadadaring ako ba yo? Ah, pwede, piputla na mi. Sige bay, ingna siya ha, nga musugot ko nga magkita mi. Ingna siya bay, kung asa ang gusto niya nga magkita ming duha. Virgin gyud nga nakuha nako si Delia. Ug guman sa tabo namo, diya na nako mahibaw-an nga dili di tinuod nga mularga siya Amerika. Pasangi lang dito niya ang tanan aron musugot ko nga magkita mi. Gusto siya nga mahimo na kong kabit. Lami man sad siya. Aw, misugot na lang sad ko. Pero misaad siya nga kung masayod ang akong asawa sa among relasyon, andam siyang mubiya nako sa akong kinabuhi. Mao nga, misugot na lang ko. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Vincent dinhining tulumanon. What's the style? Misugot na lang i-style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.